Ang paghari sa Ginoo nga mo'y atong gi balik-balik o handom nining panahon sa Pasko niya pasiunhan ni sa upat ka semana nga gitawag natong Advent season. Ang iyang paghari gihulagway sa atong unang pagbasa nga purtig yung ninduta, pero gasugod ning iyang pagkahari sa dihang matod pa sa unang pagbasa, ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol. Pero kanang kahoy nga putlon sama na tong mangga des gawas giputol, tanawa unsay nahitabo na nalinsing siya, misalingsing. So naay mugitib nga bag-ong kahoy or sanga, unya kining maong sanga gitawag ni siya og paghari nga molukop na sa tibuok kalibutan. Kay kadto kang David naging harian para raman to sa nasod sa Israel, pero kani karon molukop na sa tibuok kalibutan. So pwede ni natong tawgon nga ang paghari ni Kristo o ang paghari sa simbahan nga Katoliko. Kay ba most meaning sa simbahan akan ang word nga Katoliko? Wa mo kay bawa na. Usas gibasihan anak kaning atong first reading. Mulukop ba? Malukpanon, universal. Mulukop sa tibuok kalibutan. Mo na siya gitawag og Katoliko. Unya dili gyud kuno mapapas ang iya ng pagkahari. Wa nay makaputol. Kay mura na tingali ni siya kamuti. Ang kamuti ba? Kaila mo kamuti o kanang bukot-bukot na sagbot? Mo na mo mga gunahon sa una, mo sa na among tanom. Kanang mga kamuti, kanang bukot-bukot. Og imong putlong punuan ana, di na maguol. Ngano man? Katong tuas tumoy mo, muturok man sa to, tuam sa to siya iyang gamot. Nya imo na sang putlon. Ato na mas ato ang pikas mo gamot naman pud to. Mulukop ba? Sa tibuok kalibutan. Mauna ni ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Way laing simbahan sa tibuok kalibutan nga mulukop. Unya iniglukop niya ang iyang ihatag ang gauna gyud kalinaw. Kalinaw. Naa man say nilukop sa tibuok kalibutan nga pagtulunan, pero dili kalinaw ang gihatag pagpinatyanay. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, wa nay magpinatyanay didto sa iyang gingharian. Sunan kaana ang bata nga gamay magduwa na lang sa kubra. Unya ang kanang nati nga baka nga kanunon gina sa mga aw nating karnero nga kanunon gina sa mga lobo, magduwa na lang sila, magdunga na lang sila pangaon. Nya unsa may pasabot ani? Na ang mga tinuod nga sakop sa simbahan, ang tinuod nga sakop sa gingharian sa Ginoo, makidaiton, malinawon ang kasing-kasing. Kamo, tinuod ba mong sakop sa simbahan Katoliko? Tinuod. Sure? O niya, malinawon mo karon. Wa magubot inyong utok. Linas. Naaga ni gubot, di ka membro aning simbahan. Ang tinuod nga membro, malinawon. Nganong malinawon man? Kay nagsunod na sila matud pa diri sa gitudlo sa Ginoo. Matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, nagpasalamat ko nimo Amahan kay imong gipadayag ngadtos mga way kahibalo ang imong gitago sa mga maalamon o mga makinaadmanon. Kana bang mga tao nga tag-as na kay grado, nya dagko na kaayo og mga negosyo, dato na kaayo, kasagaran ana nila din ana sila kabati sa pulong sa Ginoo. Kasagaran dili sad tanan. Nya kisa may pinaka-edukado nato dinhi karon. Number 1 kani gyung gawali. Okay, pilagod kabuk among gigraduatean. Ako ni graduate kog accounting. Nya ni graduate na sa course philosophy, graduate sa course theology,
graduate sa kus canon law, napadyo ko'y masterals canon law, labing minus 5 kabuk akong degrees. Patay ta adi ay, maminaw pa kako Ginoo. O ako na mo ingon, ako nagisakto. Mao ni buhata, kay ako'y sakto. Pero kanang mga way grado ba? Oy, magsige na yun. Unsa man sir? Unsa man ma'am? O sige ma'am, sige sir. O sige ma'am, sige sir. Sultihin ng mga dagko grado, kani mga dagko na kay pundo, binilyo na ang pundo. Suwayg sugo. Suwayg badlong, di ba may sunugon ti kang buanga karon? Yaw kani ipatipi ti kanya. Kaya ti kang ipapatay sa kung sa orasa. Ako ganing gimisahan karong bag-o, anak in town sa akong classmate sa una. Na diha gilabay sa garing dool atong padung sa atong Divine Mercy. Nakakuan mo ato katong na news nga gilabay, gisunog pagyud ang ulo, 29 years old, lalaki. Nya gigapos, gipusil og kaduha, katulo ba to? Unya gibali pagyud ang kaning tiil. Ngano man na? Tungod na sa mga makinaadmanon o mga dato nga moingon, surang-surang ako, sungag-sungag ako, di ba, di ka magdugay. O niya, kay ni sungag itingali, mao ni kani karong gawali, bantay-bantay mo ani. Pero kinsa may gipasabot ni Kristo nga mga way kahibalo, ang mga mapaubsanon. Kay naa say daghan mga way grado nga purti kapagarbuhon manabi sad og mubuhat murasag mga Ginoo silang kinabuhi. Dong anong sige mamugsugal diha dong ay mig badlo nga diri amo ning kalipay. Manihod ang inyo. Di gid matudloan ba? Ay mo pagsigig suyop kay makadaot na nakalipay maninamo. Ayla mo panghilabot kay amo ning kinabuhi. Anak day no. Yun niya. Di ta manghilabot nila. Sila mo'y manghilabot nato. Dayog pangatkats koral. May ragyon nga na koral sa Tinoon. Pero katkaton mangyapon. Pangawaton mang tuwa sulod. Di ba? Adaghan sa kayong mga magpaka-maalamon. Kanadeng nyo mga anak nga mga 15 years old, 16 years old, 13 years old. Unya, kuyog-kuyog dayos uyab, sila randuha dito, sakay-sakay anang motor, ang gagunit sa manubila nga uyab, gamay pa intawon kay mga bukton, ang gagunit sa hawak, gabay sa kay bukton, pero mubo kay short. Nya imong badlongon nga, mga inday, undo, mga gagmay pa intawon kay mo, mura pa mo mga manok nga piso, nipis pa kay mo unod, wala pa mo, di pa mo maihaw. Nya karon gasige na mo tinukhangay. O di gyud maminaw, tan-aw ra nimo. Nga amo ning kinabuhi. Pinawarat-warat dayon ba? Amo ning kinabuhi. Hasta ginikanan di na paminawon. Ngano man mga pagarbuhon. So ang boteng ipasabot ni Kristo gipadayag sa amahan ngadtos mga mapaubsanon. Pwede kag nagpanag-iya kag billions of money. Nagpanag-iya ka og taas kaayo nga honors kalibutan. Ikaw tingali mo summa cum laude og top notcher dito sa Harvard University. Pero ikaw mo labing mapaubsanon. Og mao ni nahitabo sa ato mga santos sama San Vicente Ferrer, mga ngilngig kini mga utok, Ignatius of Loyola, Agustin, Ambrose og tadan pa nga mga ngilngig kay mga utok, mga bright istanan, mga gitawag to silang mga suma sama ni St. Thomas Aquinas, pero ang ilang kaalam, ilang gipartneran og paubos. Ang mga dato kayo sama nila ni Queen Elizabeth of Hungary, nila ni kanaganing St. Louis of France, ug uban pang mga dato gipartneran sa nila humility og pagtuos Ginoo, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, porting nindutas ilang nahatag sa kalibutan. So kinsa man day ang tinuod nga membro sa gingharian nga misubol ug di na gyud matapos kanang mga taong mapaubsanon. Nya unsa man ang mapaubsanon? Gitawag na siya og mga tarong nga tao, mga matarong nga tao. Mao bitaw ang atong reply diri sa atong ebanghelyo.
sa gospel. Sa to atong reply. Tubag na to ba? Say tubag na to. Mauna ni ron. Sige lang kita. Ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Sundang kana, justice will flourish in his time and ano sa to? And in English anang kapuno sa kalinaw? Oh, kana. And fullness of peace forever. Mao na siya. Unya, kamuron, tarong mo nga pagkatao. Kung naaroy adik nga musod sa inyong balay, unsa may tinarong nga tinagdan aning mga adik? Kana bang matarong nga pagtagad, dili nang yawanon nga pagtagad, kay pwede man na ito yawanon pagtagad. Kadang tarong yung kamutagad sa mga adik. Imong anak tapulan kayo, bugo pag yun, dako pa yun kay kaon, supakiro pag yun kay istanan. Unsa may matarong nga paagi sa pagtagad anak. Ayaw nang yawanon, ikang buang ako, ikaw. Siging pamuyboy, siging panunglo. Tinarong ka na. Nya ko nang pare, nakapaanak sa imong pag-umangkon, unsa may tinarong nga pag-tratars pare. Nga nagproblema in tawag asa ipalit og gatas. Nga sige pag yung tago. Unsa may tinarong nga pagtagad? Libakon? I-post sa social media? Na siya. Pasabot, unsa may tinarong nga pagtagad sa mga dili tarong nga tao. Muna kining gihisgutan diri mga kobra, mga leopardo, unsa pa nang uban diri, mga leon, mga dili man ni tarong, mga bangis man ni nga mananap, pero kamaong mo tratar di ay ang tao ngadto ani. Makigsaw rag kaon sa mga bangis nga tao, makigduwa-duwa ra sa mga kobra. Di ba? Ang pasabot di ay, ang gisulti di ay ni Kristo nga niingon, in one word, love your enemies. O, kana siya. Muna'y pinakatarong, love your enemies. No, kamo, do you love your enemies? Huot, no? Huot atong dugan ba? Nasa ning sugo, love your enemies. Mao man ginay makapalambo sa katarong og sa kalinaw, wa man gilain. Himuang higala ang imong kaaway o gimagnify na ni Kristo sa iyang pag-abot dinhi sa unang pag-anhi. Nagpalansang siya sa cross aron higugmaon ang kaaway. Nya maorasan na iyang paninglo nato sa iyang ikaduhang pag-anhi nga mao na isip maghuhukom, hukman taniya. Og moingon siya, misunod mo nako. Wa. Moingon dayon ang pare, misunod ko Lord kay kada buntag magdupa-dupa ko. Isa na ilansang, wa kolekta. Dili, joke lang na. Pila ra man sana makuha ning kada buntag taon ay gamay ra man taon kay nastanan. Pero matigom mo arang-arang sa noon sa. Rona, nya ikaduha, ang tao daig mapaubsanon andam nga muhatag sa tanan ngadto sa iyang isig katao. Muna doon na sa isugo si Kristo nga nag-ingon, sell everything you have, give it to the poor, and you will have the kingdom of heaven. Pasabot, kining akong gingharian, ihatag ra ninako sa mga tao nga andam gyud muhatag sa tanan ngadto sa iyang isig katao. Pasabot di ay, if we empty ourselves, kung ato na ning ang sana nga, kana bang ato na bang ihatag ang tanan ba? Imong bana, imo nang ihatag, anak, ihatag, asawa, ihatag, kwarta, ihatag, balay, ihatag. Ang ipuli des Ginoo na kingdom of God, kaning kingdom nga mulukop sa kalibutan, kining kingdom of peace, kining kingdom of holiness. Ninduta no? Awa lang gyapon mo nindutin. Karon bitaw na maligya man ta aning atong kuan sad bag-o na sang mga slots, 1,000 ka slots nga tag 3,000 nga gitawag na tog faith and power slots. Malingaw jud ko naa gyud maglumba og pamalit. Nya ni agi atong
paborito din hingting donate nga murag sobra na tingali ni kalima siya nag-donate nato na og di man na siya mo'y unang makaangkon dayon, ana gina siya sa top 10. So karon nanatay nahalin nga mga 20 ka slots. Wa na. 980 na lang ang kuan available. Nya nagi mag-una dayon ani, Father, angkon ko ani mosulti dayon ba? Koy, kasalamat gud. Wa pa jud ka mahubsi diha. Ingon ni siya, unsaon man Father pagkahubas nga sobra pa man kayo ang ibalik sa Ginoo. Mo ni ang sikreto. Inighatag nimo, mingka nga mahutdan ko. Pre atong biyuda ba, hatag siya duha ka sa dako, hurot yang kwarta. Ayaw ka balaka. Kay dunay gisulti ang Ginoo, the more you give, the more you receive. If you give something, I will give it back to you 100-fold. Kung maminaw ta ani, relax kay tao. Mawad-an kag usa ka bana, tagaan kag 100 ka bukbana. Mas maguol pa ka. Magsigi pa kag kasilos anang animal dako. Di ay daghan, di ay pari, di ay mga liminister nga makuyog nimo sa simbahan ba nga mura na sad og bana nga mo care nimo, pero walay tinukhangay. Pero mo kumpiyansa ka, matukhangan sad. Sige, manindog na ta.